Daddy, there's somebody calling. Hello. Oh, sa problema? Ha? Ako sa kong mansion. Oh, na ako dali sa akong balay, sa likod. Oh, nang harvest kong mga lettuce. Lettuce. Ana, Aman. Sa problema nimo? Sa? Nagreklamo ang taga Zone 8. Oh, sa man problema? Gamayan na sila sa 8,000? Oh, relax. Ayaw kasabi, ayaw kasabi nga maglagod. Naon sa manta? Normal manggod na sa panahon manggod karon sa kalisod. Kumpara sa imuha, dako na ng 8,000 sa ubang tao gamay ra gyud ng 8,000. So man ka, ayaw kasabi. Ayaw kasabi kay umo galing sagdi na sila. So unta man gyud na magyubang tao nga gamay ra sa ilang 8,000. Sige, kabala ka. Ako ignon si busing na padak-an na to. Pila yung gusto? 15,000 ka. Malipay ka sila 15,000 na lang. Ang simana. Malipay na ka sila. Oh, sige. Tawagan sana ako si busing ha. Oh, ayaw sila kasabi. Ayaw kasab. Naunsa man ka. Sagdi kung gamayan sila sa 8,000. Lisod man gyud ang kahimtang ron. Krisis baya. Sagdi. Ayaw galing sila kasabi, sagdi galing. Kay daog ra ba si bossing di ang zona. Dako kayang boto dia, zirohan ng kalaban dia. O sige, tawagan ako si bossing. 15,000, okay na ka na. Ha? O sige. So unta man gyud mo sila ganahan ng gamayan mo sa 8,000. Isa lang. Boss, pasensya boss, mayong hapon nimo boss. Boss, namanggoy, pasensya kay boss. Lagi boss, sorry. Gamay lang boss kay isip purok leader manggod, borag namanggoy ni reklamo sa zone 8. Katubang zona ba nga nasiruan ng kalaban? Oo, gamayan na daw sila sa imong gihatag boss. Mo nang nakoy suggestion boss. Ako sila gina ng mga tao dito nga dili nila kasabaan kay siyempre krisis baya boss. Tapos lakas pagita dia. Kailangan boss, kailangan na to increasean boss. Increasean na to boss kay siyempre loy biya. Saan ta man gid boss nga gamayan naman sila sa 8,000. Sorry, dili ako pasabot boss. Gismail. Gismail ako natag boss. Sige boss. Akong suggestion boss, kasabi na to boss sa 20,000 boss. Para wa naging istorya boss. 20,000 na. 20,000. Kaya lagi na boss. Ay kabala ka boss pohon sa election boss, doon naman. Okay na. Sige boss. Okay na boss, approve 20,000 na lang boss. Okay, sige boss. Okay boss, sige tawagan ako sila ito boss. Salamat boss. Hello. Brad. Yung mga tao dito. Approve na ang 15,000. Approve na. Ako pa. Ako pa. Di nakabalibad si boss. 15,000. Larga. 15,000 ang ipanghatag. Ayaw. Di ta mangurakot. 15,000 ang gingon ni boss. 15,000. Okay? Ipanghatag din na to. Di na to lang ilangayon pa. Siguraduhan nga nasa lista tanan ha. Okay.